presensya, O Diyos. At nguna'y kaharohan, wala kumpara kanimo. Bisan pa ang bahandi nining kalibutan, wala'y kumpara kanimo. Wala'y kumpara kanimo. Bisan pa ang bahandi nining kalibutan, wala'y kumpara kanimo. Daigod ikaw, himayaw ikaw, simbahon ikaw, O Diyos. Daigod ikaw. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang utong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi no sa matagusa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing a Dios. Ako kamong gidasig sa pagduol sa Ginoo og atong dadon diha sa mga pag-ampong atong panag-uban og ang ato ang paghisgot sa mga pulong diin maghatag ka nato og kadasig sa pagpadayon nga malaumon agiya sa tanan nga among naangko na sinatian. Ikaw nga Dios nga walay hunong nga nag-umuma ug nagbantay na nalipod sa nga kami amahan. Magpasalamat kanimo sa mga butang nga naghatag kanamo og kadaugan, mga pulog mensahe nga naghatag kanamo kalampusan. Salamat sa imong panalipod ug sa imuhang protection. Salamat o Dios bisan pa sa kadaog kalampusan nga namong naangko nining adlaw. Kami o Dios nagmalapayon, laumon bisan sa mga saad nga nagpabilin nga buhi sa among kasing-kasing. Sa among nga panag-uban amahan, imo na sab kaming iblas sa mga pulong nga amo karong hisgutan. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Good morning sa tanan nga naka-tune in sa ato ang programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Mayong pakiguban, mayong pagpamati sa tanan, ilabi na sa ako ang amigo diha diha sa sitio Ampak, Kinkininta family. Mayong gabi may pagpaminaw og diha sa sitio Tubod, Brother Moses, no? Mayong gabi mayong pakiguban og sitio Linaw, ang Brother Julius, mayong pakiguban og diha sa tanan diha sa Malaigang, proper Sardinia, mayong gabi mayong pakiguban og diri sa Ablayan, mayong pakiguban o good evening, ilabi na diha sa Barangay Tolosa, mayong pakiguban. Good evening sa tanan nga naka-tune in na og nakasunod na sa ato nga programa nining taknaa
Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban sa matagusa. Ako nga tagan og pagtagad ang pagbasa sa inyong mga mensahe. Si Linlin Garganera, maayong gabi, maayong pakiguban, no? Si Estrella Cavelio Brocoy, maayong pakiguban. Good evening, Pastor. Request me og kanta Ikaw ang Kusog. Si Mimi Dalio, good evening, once in from Davao City. Si Clisti Pargan Ribas Ribulin, BE sa tanang anak sa Dios. Glory to God sa kagabion karon. Bless everyone. Labi na kay Pastor og sa iyang pamilya. Maayong gabi, may pakiguban ni Andrea Villanueva. Good evening, Pastor. Naka-timing gyud. Salamat kay sa Ginoo. Og maayong gabi, maayong pakiguban sa tanan nga naka-tune in. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dilita mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tubuhi lang sa ligi ang kamhanan, nga nagmug na sa tibuok na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Akong gidasig ang tanan sa pag-share sa ato nga programa para daghan ang makakita o makadungog sa mga pulo nga ato karong hisgutan. Mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Mayong pagpaminaw sa ato maigsoon diha sa Sudlon. Mayong pakiguban ni Brother Danilo Riponte. Mayong gabi, may pagpaminaw diha nimo diha sa Guadalupe, Brother Dan. Og mayong gabi ni Brad Junivel Jimena. Jimena Furniture, no, diha sa Karkar. Mayong gabi nimo diha og sa inyohang mga kauban. Matud pa ni Brother Junivel. Di diha ninyo pas, musta naman mo? Salamat kay sa Ginoo. Okay ra gid mi dire og may gabi sa ninyo diha, Brother Junivel. Og ako ning amigo mga kaigsonan og malipayon nga kugihan, malipayon kugihan niya malampuson kanunay diha sa pag-alagad sa Ginoo o gipialan sa Ginoo og furniture diha sa Karkar. Og naapod sa branch dire dapit sa dapit dire sa South Cebu diha sa Santander, no? Doon na po sa branch diha niya na po sa mga parapols. Nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo siyang kinabuhi. Usa ka tawo nga tinud-anay nga nag-alagad og Dios og nakita gyud namo, nakita mismo nako ang pag-uban sa Dios sa iyang kinabuhi. Nagmalampuson siya sa tanan niyang gitinguha og pagpaningkamot kay mao nay saad sa Ginoo nga kon kitang tanan nga nagtuo midawat kang Kristo magmatinud-anon, labaw nga matinud-anon ang atong Dios. Og kini giklaro sa sulat ni Haring David diha sa Salmo 18:25. Nag-ingon si David sa iyang prayer nga to sa Ginoo. Ingon siya nga, o Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo og maayo ka ni atong hingpit. Mahinungdan si Jesus mingon, pag mahingpit kamo kay ang atong Ginoo makakita nimo og nako nga hingpita nga nag-alagad og misalig kaniya mga igsuon ang iyang tuluhan diha sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10 nga ang misyon ni Satanas mao ang paguba, pagpatay, pagkawat sa tanan nga panalangin nga gisalig sa matagusa. Apan si Jesus mianhi aron ikaw ug ako magpabiling madagayaon sa mga butang nga gisaad sa Ginoo. Dalaygon ng Dios. Okay, kay saya-saya. Mayong gabi, may pagkiguban. Matod pa dire, ako ning tagsa-tagsaon. Brother Josepino Paran, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tibok nimong pamilya, og sa tanang viewers, maayong gabi. Maayong pagiguban ni Jocelyn Samson Pulod, idol nako ang pulong sa Ginoo. Salamat sa imong sakripisyo alang namo, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, no, sa matagusa og akong mga pagdasig nga atong i-share gyud ang atong programa para daghang makadungog makabati sa mga mensahe sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpakiuban ni Kobe Jan sa Hermona. Mayong gabi, Pastor. Pabati, Pastor, kay
sa Juan Bikiri nag-Bible study. Ay maayong gabi, maayong pagpaminaw. Amo na nindot mga kaigsunan. Double purpose nag-Bible study o niya naminaw pod sa atong programa. Maayong pakiguban no sa tanan nga nag-Bible study diha. I declare blessing ninyong tanan. Ang nagtuon sa pulong sa Ginoo mulig-on diha sa ihang pagsalig ug pagtuo kang Kristo. Maayong gabi, may pakiguban ni Linlin Maicon. Maayong gabi, pastor. Naminaw ko karon sa Sibulan, maslog kung dili makapaminaw og live mo replay rami. Pa-request song Magkalangit Dihog. Sige, doon naman gutoy nag-request kanina. Ikaw ang kusog, ako sa ning ipasod, no? Ikaw ang kusog unya, ako rin andamon kining imong gi-request nga awit Magkalangit nga Dihog. Sige, ako rin nga ibalot unya human sa mga paghatag og panahon sa pagbasa sa mga mensahe gikan pod sa atong mga kaigsuonan. Ikaw ang kusog diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang puso. Walay lain naghatag kanatong kusog sa atong pag-alagad, sa atong pagbuhat nga makapalipay sa Dios. Ang Dios lamang mo'y naghatag na ining tanan. O kanus-an nato ni nasinatian sa dihang miduol taniya. Sa panahon nga dunay mga kaluyahon, kabugnaw diha sa pagpangalaga, dili gyud nato kalimtan. Wala tay laing dalangpanan kundi siya. Siya nga mingsaad nga dili gyud niya pakyason ang mga tawo nga minduol kang Kristo. O kini iyang gitanyag diha sa sulat ni Apostol Mateo Kapitulo 11:28. Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan. Maayong gabi ni Lia Mayor. Maayong gabi pastor og sa imong mga pamilya watching from Tablao, Kiamba, Sarangani Province. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Andresa Villanueva. Daghan mi nga naminaw diri sa Karkar pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Request kog awit sa gugma. Ay maayong gabi diha ninyong tanan. Labi na sa atong mga kigsunan diha sa Karkar, maayong pagpaminaw ug maayong pagpaniapon ug dalaygon ng Dios magpanalangin kaninyong tanan. Minaw rami pastor samtang nanihapon kika ni Brother Josepino Paran. Sige. Maayong gabi ni Sister Aida ug ni John Aljun Kun Paran. Nalimot na. May gabi, may pagkiguban ni Sister Maria diha. Si Kimberly Balunto. Mayong gabi pastor sa imuhang family. From Balunto and Francisco family sa Barangay Landan, Pulumulok South, Cotabato. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Pastor, salamat sa Ginoo, makabati na pud kami sa pulong sa Ginoo gikan ni Kobe Chan Sermona. Mayong gabi, may pakiguban, sige ako og paminaw sa imong mga wali bisan dili live gikan ni Danilo. Ako bisan mga igsoon sultihan ta mo na aramang yun na naka-record sa ako ang istasyonan ang ato ang mga wali kay gisuod man na diri sa FM station. O niya daghan pang mga wali nga wala pa nako mapatukar. O niya kung akong mapatukar ang mga wali, ako sa ding paminaon, makapaminaw sad kog apil. Daghan pa gyud niabot ko ni og 30. Niabot ni og 48 kawali ang naa sa FM station. O niya ako ra ning ginahinay og kuan kanang patukar ang akong mga wali nga gi-upload sa kuan atong FM station. Niya samtang inig patukar nako, ako man ning i-replay sa ato ang FM atong wala madungog o wala masud sa atong FM nga atong mga wali, ako nang i-replay niya makadungog ko. Malipay ko mga kaigsonan. Una, tungod kay akong makita mga kaigsonan, ako ang kuang gyud kanang ma-feel nga mensahe gyud sa Dios. Ibin ako mga kaigsonan, dunay mga mensahe nga makapalig-on, makapadasig sa akong pag-alagad sa Ginoo. Moingon gyud ko nga ang mga wali nga
nga atong madunggan diri sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, dili gikan sa tao, kundi gikan gyud sa Ginoo. Nagbase sa balang kasulatan nga makapalig-on o makapadasig sa tao nga nagtinguha sa mga saad sa Ginoo sama kanimo. So salamat kayo sa Ginoo sa ihang pagdasig ug pag-uban. Maayong gabi, maayong nga pagig-uban no ni Ma Chirilyn Gripo. Maayong gabi, pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanan na mati. God bless. Si George Balihalahon. Tama jud pastor sa imong pulong. God bless. Si Rachel Luna, maayong gabi, Pastor Gideon from Davao Talomo. Pastor Carmen Mahilo, maayong gabi, maayong pagig-uban no. Og si Conchita Hidlay, maayong gabi from Maragusan, Davao de Oro. Si Lucy Gorgonio, maayong pakiguban. Si Dante de la Torre, good evening. Si Richard Chin from Taiwan, maayong gabi ninyo diha sis. Og maayong pakiguban ni Sister Maricel Henriksen diha sa Sweden, maayong gabi. Dalaygon ang Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, maghisgot ta sa kanabitang pag-alagad nato sa Ginoo. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, doon na gyud tay mga buluhaton. Diha sa atong gibuhat, ang pulong sa Dios nagasaad ka nato nga iya gyud tang gantihan. Ang ganti mga kaigsunan nga gipakita diha sa Biblia, madawat lamang ni kini sa mga taong matinud-anon. So ang ato karong paghisgutan, ang ganti sa mga matinud-anong alagad. Okay. Kanang pulong matinud-anon mga kaigsunan, sila gyud ang mga tao nga makadawat sa ganti nga gikan sa Ginoo. Lamang ang katong dili matinud-anon kung ato pong lilion ang mga sulat sa Biblia, doon na po'y ganti. Sumala sa giingon ni Hesus. Kung unsay imong gitanom, mausay imong anihon. Kung unsay imong gipugas, imo gyud po nang maangkon. Muna nga kung nagpugas ka og dili maayo, moani pod ka og dili maayo. Pero kung nagpugas ka og maayo nga makapalipay sa Dios, inigbalik niya, ikaw ang lipayon sa Ginoo. Tungod kay magdala man siya ganti sumala sa imong gihimo samtang nag-alagad ta kaniya. So ang ato akarong hisgutan mga kaigsunan, ang ganti sa pagkamatinud-anong alagad sa Ginoo. So ato ning sugdan mga igsuon, ato ning sugdan diha sa pagbasa sa Biblia. Diha sa sulat ni Apostol Pablo, unang Korinto kapitulo 15, ato ning tan-awon mga kaigsunan ang maong mga mensahe. Unang Korinto kapitulo 15. Ako ra ning pangitaan og background nga mga sonata para diretso-diretso lang ang ato ang paghisgot niini. Pero kung naamoy mga pangutana, mga mensahe, mga kaigsunan nga makahatag og paglig-on sa matag usa, labi na gyud sa nagsugod diha sa pagtikang sa pag-alagad. Importante gyud nga naa gyud ang mga pulong nga makapadasig. Ang giingon dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 58. Ako gyud ning gibutang og ilhanan kay dili na siguro nako ni hinumduman o maihap kung kapila na nako ni mahisguti sa mga lugar diin ko ibutang o dadon sa Ginoo. Labi na gyud sa mga tao nga mingsugod diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang pulong sa Dios pinagi kang Pablo nga alang sa tanang mga tao nga nagtuo sama kanimo kanako. Ingon din nga busa. Kanang word busa nanay kanabitang nanay gisugdan busa. Mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo
lig-on og dili matarog pagkugi kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Kanang pulong busa nanay mensahe nga gisundan. Naay mga pagtulunan o mga pulo nga gisundan aning busa. So ato ning tan-awon mahitungod kini sa mga tao nga kanabitaw nahiusa kang Kristo. Ang tao nga nahiusa kang Kristo, giingon ni Apostol Pablo nahiusa usab diha sa kamatayon og nahiusa po diha sa pagkabanhaw. Buti pasabot, dunay gyoy tinuod nga kausaban og dunay tinuod nga kalahian ang kinabuhi sa tao nga nana kang Kristo. Og diha sa sulat ni Apostol Pablo, giklaro diha sa iyang mga sulat bisan sa libro sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 man siguro na ako raning tan-aw no kay kaning Galacia sunod ani sa gasunod ni siya sa ikaduhang Korinto. So sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, okay, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiyan ni Kristo. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58 alang ni sa mga tao nga nahiusa kang Kristo. Nahiusa diha sa kamatayon og nahiusa diha sa pagkabanhaw. Mga tao nga dili lang sa pagtuo nga sila nag-alagad, kundi nagbuhat gyud sa mga sugo sa Ginoo. Ug usa sa mga sugo diha sa Dios alang sa tao mao gyud nga kita bunyagan. Kita bautismuhan. Og diha sa bautismo mga kaigsunan kinahanglan gyud nga na bautismuhan ta una gyud diha sa maklaro gyud diha sumala sa sugo sa Dios. Dili sumala sa pagtulunan sa tao kundi sumala gyud sa sugo sa Ginoo nga ikaw ug ako bautismuhan ta sa pangalan sa atong Ginoo. Ang uban dili mo gamit anang formula nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu, kay sa ngalan ni Hesukristo ang maoy gituman sa mga apostoles. Pero importante diha nga mingtuog midawat ka sa Dios Amahan ug Dios sa Espiritu ug Dios Anak. Kay di man gyud na malalis ang Biblia. Ang pulong Dios usa ka pulong pero tulo ang nagdala. Dios Amahan ug Anak nga Dios ug ang Espiritu Dios. Usa ra gyud sila'y buhat. Usa ra ang ilahang kanabitang buhat nga ilang gipaabot ngadto sa tao. Kumbaga ang pagtulunan og mga mensahe sa Amahan og ang mga pagtulunan og mga mensahe sa Anak og ang mga mensahe sa Balang Espiritu wala magkasumpaki. Nagkahiusa sila aron kita nga nagpaabot sa ilang mga saad dili mapakyas. So dinhis mga igsoon sa ako nang giingon diha sa unang Korinto kapitulo 15, dunay giingon dinhi nga busa pulong kini nga dunay gisundan nga mensahe. Sa 57 miingon apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kanus aman nato nadawat ang kadaugan? Sa diha nga gidawat nato si Jesus Christ. Ang pagpamatuod nga gidawat nato si Jesus Christ, ang atong pagpuyos kalibutan wala mo supak ni wala mo kanabitang mo kontra sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay kun ang atong nakatunan og atong pagkinabuhi og ang atong nakatunan diha sa pagtuon sa Biblia ni kontradict ni siya or ni supak ni siya sa mga pagtulunan nga gibili ni Ginoong Hesus, ang tinuod nga kahimtang wala gyud nato tuohi ni dawata si Jesus. Kay ang tinuod nga gidawat o gituohan nato si Jesus, mauman nga nakakat-on ta ug ato gyung gikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus Christ.
ug usa sa mga gisugo diha sa atong Ginoong Hesukristo alang sa mga nanuo nga kita bautismuhan. Dili importante mga kaigsunan kung nabautismuhan ka sa ngalan sa Ama sa Anak o ang usa nabautismuhan lang sa ngalan sa Hesukristo. Dili na pwede maglalis. Ang uban mga kaigsunan para dili gyud kuno dili gyud kulang gamiton ang sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo sa pangalan ni Hesus. Amen. Mao man ay mga matud pa sa uban nga kasiguruhan gyud ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak ug sa ngalan sa Espiritu Santo. In Jesus name. Amen. Moingon pong uban murag doble man ang ngalan sa Anak. Moingon pud ang uban nga dili man pwede gamiton ang Jesus name kay dili man na ngalan ni Hesus. Dili man na ngalan sa Anak. Ang ngalan sa Anak mga kaigsunan, Yeshua. Niya sa uban nga mga lengguwahe, Gio. Ari ka sa Korea. Muna nga importante mga kaigsunan, unsay lengguwahe nga ato ang gigamit sa pagbasag Biblia, dawata. Kay ang Dios mga kaigsunan, Dios siya nga makasabot sa tanang lengguwahis tibuok kalibutan. Dios siya nga nakasabot sa tanan nga mga mensahe o lengguwahe nga bisan nimo dili nato masabtan. Pero sa Dios makasabot. Ingon din nga busa mga minahal kong kaigsunan tindog kamo nga lig-on. So kining maong mensahe alang nis mga taong naanak kang Kristo, naiusa kang Kristo, mga tao mga kaigsunan nga nagmadaugo na kang Kristo. Ang pulong pagtindog naana sa poder sa Ginoo, naana sa presensya sa Ginoo. Dili matarog. Alang ni sa mga tao nga nakasuod na diha sa kaluwasan. Ang mga tao nga naana diha kang Kristo, naana diha sa presensya sa Dios, kumbaga naana sa poder sa Dios. Ang pagdasig ni Apostol Pablo kinahanglan mubarog nga lig-on, mutindog nga lig-on. Ingon din nga tindog kamo nga lig-on, ayaw tuguti nga matarog ka. Ug walay lain nga makatabang nato aron dili ta matarog. Ang mga mensahe lamang sa Dios, ang mga pulong lamang sa Dios. Kung ang pulong sa Dios mao kanunay natong gitun-an, mao kanunay natong gikabisihan sa atong kinabuhi, sultihan tamo mga igsuon, dili ka matarog. Kung ang mga mensahe sa Dios maoy naghari sa atong kasing-kasi, dili ta matarog. Kay ang mga mensahe ni Jesus Christ maunay manalipod. Unsa man ang mga mensahe ni Jesus Christ? Ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga pahimangno, ang iyang mga pamaagi. Diha pa lang sa mga pagtulunan mga kaigsunan, daghan kaayong mga Kristohanon nga wala nila na puy. Wala na nila katuni. Daghang mga tao nga nagtuo nga Kristohanon pero wa gani kalibutan sa mga pagtulunan. Ug diri sa atong programa mga kaigsunan, gidala ko aron kanunay natong mapahinumduman ang atong kaugalingon nga diha kang Kristo dunay mga pagtulunan. O gikinahanglan nga ato gyud ang gikinabuhi. Kanunay tang gipahinumduman sa Dios para dili mahimulag ug mahilayo ta diha sa iyang presensya. Sa diha nga nagpabilin ta diha sa poder o presensya sa Dios, bisan unsa mga pagsulay. Iman ini, bisag unsay mga pagsulay, magpabilin kang mapailubon, magpabilin kang matinud-anon sa mata sa Dios. Ug dili ka pakyas sa mga saad sa Ginoo. Kay ang sulat ni Apostol Pablo, ang imong mga paghago diha sa pag-alagad, ang imong mga sakripisyo, ang imong mga pagbuhat, dili ug dili gayod kalimtan sa Dios. Gantihan gayod sa Ginoo. Mga igsuon, nganong moingon ko nga dili
mapakyas ang Dios? Yes, dili mapakyas ang Dios. Makagarantiya gyud ko ana mga kaigsunan. Kay maunay akong gituuhan nga mensahe. Nganong makagarantiya ko mga kaigsunan? Una, kaila ko sa Dios. Dapat kaila po ka sa Ginoo. Importante nga kaila ta sa Dios. Ang akong nailhan mao ni mahitungod sa Dios. Samtang na doon na tayo gibuhat. Inani ang akong nailhan sa Ginoo. Sa atong pagbuhat, doon ay mga taong di kakita. Pero timan sa Dios, walay natago. Dapat mahinumduman mo na bisag unsay imong buhaton. Naamang kas imong pinoyanan, naamang kas imong trabahuan, naamang kas imong negosyo, naamang kas imuhang simbahan. Timan walay natago sa Dios. Nakakita ang Dios sa imong gihimo. Maunang ayaw tuguti nga makapanglimbong ka, makapanikas ka, makapangawat ka, makailad ka. Ayaw gayod na tuguti ug himua sa imong pag-alagad sa Ginoo. Hinumdumi nga dunay mga sakripisyo o bisan sa imong gihimo, bisan sa atong gibuhat nga dili makita sa tao. Dunay mga sakripisyo nato nga dili na kikinahanglan i-announce, ipahibalo. Gani ato ang bansayon sa atong kaugalingon nga mas malipay ta sa mga sakripisyo nga dili i-announce. Kay ngano man wala na gikinahanglan ang pagpahibalo. Kay ang Dios nakakita, nakadungog sa mga butang, bisan gani wala masayre ni makit-i sa mga tao. Mao nang gidasig ko sa Ginoo sa pagbasa diha sa Hebreo kapitulo 6 bersikulo 10. Ingon dinhi nga ang Dios makiangayon, kanang pulong makiangayon, dili yon kung unsay imong nahuman, maura say imuhang kana bitawng trabaho kanang maangkon, madawat. Asa kadapit ning kuto, maura puti imong gandi. So makaangayon. Ang Dios makaangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong pagpanon. No, nindot kaayo ni nga mensahe mga kaigsuonan. Kana di ang mutabang ka sa imong isig ka Kristohanon, dili gyud na kalimtan sa Dios. Timan mauni klaro kayo nga mensahe nga dili ta dapat magpataka pod og tabang. Kay daghan kayo nga giila sa tawo nga tabang, pero sa dihang miabot na sa tawo nahimo hinuong dautan. Sa atong pagtuo nga maayo, pero pag abot na sa tawo nahimo na noong dili maayo. Like example, makakita kag tawo nga makaluluoy kaayo, makalilimos kumbaga, walay tarong biste, labi na dapit sa syudad. Example lang ha. Nya, gatuo ka nga, maayo kayo ang imuhang gibuhat kay nihatag ka og tabang, nihatag ka og kwarta baka karon. Waday ka masayod, katong imuhang gihatagan, ana day tos pagpanlimos diha sa syudad. O niya, mas maayo pa ang ilahang kahimtang o mas maayo pa ang ilahang gikaon kaysa imong pamilya. Unya, ang pinakabati pagyud diha, ang imong giila nga maayo nga mihatag ka, mintabang ka, yes, maayo. Imong na feel nga maayo. Pero pag abot niya, gibisyo ra di ay. Gisyabo. Mao na nga, ang giingon dinhi mga kaigsonan, sa mensahe diha sa Hebreo, ingon siya dinhi nga, pagtabang o pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Sa inyong isig ka Kristohanon. Unsa may gikinahanglan? Aron dunag gyud tay kasiguruhan sa ganti. Kay ang ganti mga kaigsonan timan ini, giandam kining pulong ganti alang sa mga taong matinumanon o matinud-anon sa pag-alagad.
Ang pulong matinud-anon mga kaigsunan, naghisgot na muinding na siya sa pulong kapiyalan. Kay kung matinud-anon ka sa gamay, matinud-anon ka sa dako, but ipasabot kapiyalan ka. Ang tao nga kapiyalan mga kaigsunan, nagpakita ni mga igsuon nga kung imong piyalan og usa ka butang, makasalig ka. But ipasabot dili mausik, dili masayang. Og walay lain nga gipakita sa Biblia nga mga tao nga makasalig ka nga dili gayud masayang ang imong pagtabang katong mga tao nga mga Kristohanon. So unsay gikinahanglan diha sa panahon nga kita motabang? Importante kay nang motabang kay ngano man mao nay giatngan sa Dios. Mao nay gitiman-an sa Dios. Unsay pulong nga gisulti diha? Dili og dili gayud malimot ang Dios. Unsay giingon? Ang Dios makiangayon og dili siya malimot. Dunay mensahe si Isaias mga kaigsunan nga ang Dios matud pa ang inahan pwedeng malimot sa iyang anak pero ang Dios dili gid malimot. Dili malimot ang Dios sa imong sakripisyo sa pagtabang o pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. So ang gikinahanglan mga igsuon nga ako nakita sa panahon nga kita motabang kining pulong discerning. Discerning spirit. Pag-discern, pag-ila. Kinahanglan makaila gyud ka sa tao nga tabanganan nga Kristohanon. Kay kung naay tabanganan mga kaigsunan nga dili Kristohanon, malagmit ang imong tabang, mahimo siyang dili makatabang. Tinod na, bantayanan kaayo ang pulong pagtabang. Siguro sa inyohang pagka-Kristohanon, before mo nahimong Kristohanon, naana mo'y mga natabangan. Siyempre kita mga Pilipino, mga kaigsunan, sa ako lang pagtanaw gyud sa kinaiya sa Pilipino, matinabangon. Ibin ako. Sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, di ko kaako sa pagtanaw sa usa ka tao nga nagkinahanglag tabang. Siguro dili lang kay ako. Ikaw, kita, dugong Pilipino. Muingon ko nga, naa na to ang kinaiya nga matinabangon. Like example, sa kana bitawng ga-eskwela pa ko sa una, dili na ko nakalimtan. Doon ako'y usa ka classmate nga nihilak siya. Kaya ang iyang papel gikawat. Pero, naglibog ko kay sikat mi nga nahimong classmate, nagka-classmate mi ato sa grade 3, kay nibalik man ko grade 3. Sikat nga nagkuyog mi ato, wa ko kamatikod nga doon na gyud say papel. Parehasad mi nga kulang kay papel. Lamang sa among agianan gikan sa balay paingon sa among eskwelahan, mula ka mamig usa ka oras. Ang nakanindot sa amo ang dalan kay daghan kay mga bayabas. Usahay bahala mi og kanang patindogon mi dito sa kuan, kanang hawanan kay malit lagi mi. Usahay maog yun ay amo ang masinatian kasagaran kanang before mi mo adto og kuan makaabot sa eskwelahan, manguha gumig bayabas. Among pabaylo ag papel. O niya, kay daghan gyud bayabas, daghang papel. Naama po'y mga marang-arang diha sa mong barangay, Santo Niño sa una. Marang-arang, daghan po silang mga papel. Ilahang papel, tagduha kapad, tagsa kapad. Niya amoa, inihapra gyud ng amo ang papel. Amo ang taniyagan o mga bayabas, ang tudigo mo na mo ang papel. Niya nakakita ko sa usa ka amo ang classmate nga, wag yung papel. Kaya nigikawat ko na yung papel. Ako siyang giingnan, kanos agog ka nga naay papel nga, murag kita-kita ramanta nga way yung papel.
Ako siyang gitagaan og papel. Nya hangtod na ay mo sinako siyang amigo. So dito ko kuan ba nga sa kadaghan nga mga panahon nga makakita ko nga wayong ko nga dugo sigurong Pilipino. Amutabang kita. Lamang sa atong pagka dugo nga matinabangon, gitudluan ta sa Ginoo nga ang atong sakripisyo dili mahimong usik, dili mahimong kawang kumbaga. Kinahanglan natay gitawag discerning spirit. Labi na kung salapi ang hisgutan, kanang kwarta ba? Kay dili tan ang tao nga imong makit-an nga tabanganan, angay tabangan. Labi na gyud sa mga naibisyo. Daghang ay mga tao nga ilang ipakita nga makaluluoy. Pero kung imong tabangan, ibisyo lang kay hinatag man. Tinuod na. Siguro sa inyohang kinabuhi mga kaigsunan, moingon kung naagyo mo'y daghanang natabangan. Kaysa ako nang gikaingon, paghisgot gani tag kinaiyang Pilipino, naagyod nato ang kanabitawng pagkamatinabangon kay napatasan manggunang magbayloanay, kayoanay, hulamanay, ang uban, ang hulam dili gyud usa, dili na pailisan. Hulamanay, kayoanay, kanang mangayo og kayo sa una kay wala lagi walay posporo, walay lighter. Mangayo og kalayo dito sa silingan, mangayog agipo. Mangayog asin. Nabatasan na to ang paghinatagay. O niya sa dihang gibless ta sa Ginoo, dili na asin, dili na agipo. Kasagaran imong makit-an sa imong palibot kwarta. Labi na kung gibless ka sa trabaho. Kung mutabang ka sa imong sigataw niya kwarta, kinahanglan na akay pagpakisayod, pagpakisusi. Kay dili tanang tao nga imong tan-awon kwarta ang gikinahanglan. Kung imuhang hatagag kwarta, mahimo hinuong dautan. Kay ngano man ibisyo man. Mao na nga ingon si Apostol Pablo dinhi nga gidasig ko sa pagtabang sa atong isig ka Kristohanon. So ang gikinahanglan dinhi discerning spirit. May daghan kay ko nga istorya anay mahitungod sa tabang. Katong nung nagsimbahan pa ko sa kanang dapit sa factory sa beer diha sa Tipolo, Mandawi. Des Tipolo, Mandawi paingon sa Giso ngadto na sa merkado sa Mandawi. Dapit gyud sa Pitron dunay simbahan diha nga gidumala ni Pastor Tim Kang. Dugay kay ko diha nga fellowship. Nahimo kong driver sa eskwela sa simbahan. Ako'y tigkuha sa mga tao dito sa Kasuntingan, Mandawi. Nya diri dapit sa pier. Ako'y mag-drive atong ilang L3. Nya usa kay gayon dunay tao nga nangayog tabang. Nya maimo kanta, maisad mo. Maimo kung baga sales stock. Hangtod gitabangan. Pero dili day sa tabanganan. Kay ngano man, ila day ang tanan. Nagpailang Kristohanon, pero dili day tinuod Kristohanon. Mao na nga, kung imo to siyang tan-awon, katong mga sakripisyo sa pagtabang nimo adto, mahimo tong useless. Kay ang imuhang sakripisyo nga, giila na tong pagtuo, giila na tong tabang, dili di ay tabang. Ngano man, mas ni grabe hinuon ang ilang bisyo. Mas ning tabang hinuon ta para maguba pa hinuon pag-ayo ang ilang kinabuhi. Mabitaw ng kanang mga like example kanang mga tao nga tapulan. Oy kanang tapulan wa gid mo ingon ang Ginoo nga ipadayon ang imong pagkatapulan kay tagaan ra ti kag pagkaon. Kundili ang tapulan patrabahoon katong mga kawatan. Wala mo ingon ang Ginoo nga sige, padayon lang ng kawat.
Ang giingon sa Ginoo nga ang kawatan dili na mangawat, manarbaho na. So importante sa atong pagtabang mga kaigsunan, una, kinahanglan makadiscern ta, ila-ilaho na to, kilatiso na to, kung Kristohanon ba yun siya. Kay kung dili nimo na buhaton, labi na kung abudansya ka sa panalangin sa Dios, unya maingon ka nga daghan bitaw ta og panalangin, ato gong i-share. Pero sa dihang mo share ka, kinahanglan dapat o kanang kinahanglan yun Kristohanon o Kristohanon gid siya. Ngano man, una diha kung Kristohanon ang imong matabangan, iampo ka anas Ginoo. Dadon ka diha sa mga pag-ampo. Sa panahon nga doon na kay mga pagsulay, magmalahutayon ka. Magmalampuson gyapon ka. Ngano man, tungod kay daghan ang nag-ampo. Tungod kay daghan nga mga Kristohanon ang tinuod nimong natabangan. Pero katong mga tao nga dili Kristohanon kung imong tabangan og dili sila kontento, magbagulbol pa to. Ang uban ana, tungluhon pa ka, dauton pa ka. Dili na sila mo litok og mga pagdaig, pagpasalamat o pag-ampo sa Ginoo para nimo. Mao na nga para dili gyud kawang ang imuhang pag-alagad, ang imuhang pagbuhat. Sa kunang gikaingon dili na mistil i-announce, ipahibalo, imbadilyo. Ang giingon din ha, ang Dios dili og dili gayod malimot. So sa ato karong kinabuhi mga kaigsunan, sa panahon nga i-bless ka. Kay ikaw ako kitang tanan gi-bless naman ta. Sa panahon nga i-bless og i-bless pag yun ta sa Ginoo. Kay kung kasaligan tas panalangin nga naa nato karon, dublihon pag yun na sa Ginoo. Importante gyud kasaligan ta sa unsang paagi, kinahanglan kabalutang nga mo gamit niini. Kabulutang mo paambit niini. Ang pulong kabaluta nga mo paambit niini nga tusuban, nagpakita ni nga kabaluta unsaon paghatabang. Una, kailata sa mga taong atong gitabangan. Kanang Kristohanon gyud siya. Mao bitaw nang mutabang mo sa inyong isig ka Kristohanon o kaha mga alagad sa Ginoo, ila-ilaha gyud. Ila-ilaha. Kung doon na ba'y mga buluhaton nga mi lambo, doon na ba'y mga buluhaton nga mi uswag, doon na ba'y nagkadaghan ba ang buluhaton? Kay sa pagbuhat na to niya na, ang pulong sa Dios nagpakita nga dili gyud na kawangon ug dili gyud na kalimtan sa Dios. Nay bersikulo diha sa libro sa Mateo kapitulo 25. O niya diha sa 21 atong tan-aw ni sa Biblia. Ingon din miingon ang iyang agalon, maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. So diha giklaro mga kaigsunan nga kon mubalik na si Jesus, welcome ka. Welcome ka sa bagong langit, bagong yuta, sa gingharian sa Dios. Mato dinhi mga kaigsunan na ay mensahe si Legend Gonzaga, Legend Gonzaga, ako ning basahon diri, ning plasman ko diri sa ato ang kuan ay pangutana no, ako sa ning tan-aon para matagad po nako ang inyohang mga mensahe diri. So nag-ingon diri ang pangutana, mabasa pa ba nako? Okay. Si Legend Gonzaga pananglitan pastor og makatabang ta og dili pareho nato nga Kristohanon. Sayop ba? Okay, nindot pod kay pangutana no.
Dunay mga tao nga dili Kristohanon pero kasaligan. Dili nato na ipadaplin. Nindot kay na nga pangutana. Ang kana bitawng pulong kasaligan importante kay na. Og ikaw og ako, kita mismo nakakita nga dunay mga tao nga dili Kristohanon mao pa hinuoy kasaligan. Uy, naay mga tao nga dili sila Kristohanon pero grabe sila mo disiplina sa ilang kaugalingon. Grabe sila mo disiplina sa ilang mga anak. Naaga ni mga anak nila nga kuan kanang gitawag sa uban nga mo kringking. Kringking o sa nang kringking kana bitawng di pa gani minyo pero nabdos na. Na grabe sila mo disiplina. Di nila pasudlon. Muingon na sila, ikaw mo'y nagpakaulaw sa atong aplido. Sa pagkakaron, ayaw mi isipang pamilya. Grabe. Uy, mga unbeliever, dili na sila magtotoo pero hisgot gani og kanang labi na gyud mahitungod sa kaputli sa usa ka babae o sa usa ka lalaki. Stricto kay na sila. Moingon ko na nga dili ka kauli kung dili nimo pakaslan na akong anak. Sinan ka anak? Dili ka kauli samtang dili nimo paanhion ang imong ginikanan aron pagpanubag sa imong gibuhat sa mong anak. Naay mga anak. Pero daghang mga Kristohanon nga ambot lang. Muna nga, nindot kay ni siya nga pangutana. Nga, like example, pananglitan pastor. Mutabang ta, dili pareho nato ang Kristohan sayo ba? Dili na sayo. Basta kasaligan. Pero kung dili kasaligan, like example, nanginahanglan sa kwarta, ang pasangil, bayranan sa kurente, bayranan, pinaghanang bayranan. Kanya wala day ibayad. Ang uban diha kuan day gikuha og motor, gikuha og mga gadget. Ang uban gipariban. So kanang mga tao nga dili Kristohanon o Kristohanon importante kasaligan. Pero sa ako nang gikaingon, mas pinasahi ang tinuod nga Kristohanon. Kana yung tinuod nga Kristohanon. Sa ako nang gikaingon kaganina, kinahanglan na atay discerning spirit. Kaya dili manggod tanan Kristohanon. Dili tanan nagpailang Kristohanon kasaligan. Tinuod na. Pero dunay mga dili Kristohanon. Lupig pa'y mga Kristohanon. Sa batasan. Sa prinsipyo. Sa disiplina. Naay mga dili Kristohanon mga kaigsunan nga kana bitawng hugot ang ilang pagtuo. Pero nganong dili sila Kristohanon, tungod kay wala pa sila kailan ni Kristo, kinahanglan pa silang walihan. Naka adto gani kog usa ka lugar mga kaigsunan. Dili lang nako kuan kong asa kay puro man sila hapit-hapit mga walhon. Basta kinaaras Negros. Grabe silang disiplina. Ang ilahang mga dalaga, ang ilahang mga ulitaw, kanang nagyo disiplina. Maghisgot og kaminyoon, sakto yung edad. Nya plastada. Kanang maghisgot og pamulong. Kanang plastada gyud. Naay mga dili sila Kristohanon kay wala pa man sila ka dawat o makailan ni Kristo, kinahanglan pa silang walihan. Muna nga sa ako ang kanabitang pamalandong ni ining maong mensahe mahitungod sa pagtabang nagiingon ni Apostol Pablo nga sa inyong isika Kristohanon. Ang akong nasabtan dinhi nga importante nga gikinahanglan natong gamiton kanang discerning spirit.
kinahanglan makaila gyud ta. Nga tinuod gyud sang Kristohanon. Kay kung tinuod nga Kristohanon ang imong natabangan, una sa tanan iampo ka. O niya matinud-anon to siya, muani pugkas pagka matinud-anon. Dili gyud kawang ang imuhang sakripisyo. Dili gyud kawang ang imong paghago. Na ako'y testimony mga kaigsunan. Ako naman ang sigurong na testimony dinhi. Pero ako rang balikon. Pero daghang kay kong mga testimony hisgot og tabang. Katong nga drive ko sa una, niya ang akong agalon, mga insik. Niya ang ako ang mga pasahero, mga estudyante sa anak sa akong aga-among agalon. Nag-eskwelahan na ilang school na asa kuan ka ng Secret Heart School. Karon Ateneo naman siguro ron na asa Talamban, unahan sa Tintay. Bag-o pa to sa una nga eskwelahan. Pag-transfer nila nga to, ang parkingan, dili pa simento, dili pa pod balastro. Niya, na marking mi dito, wa pa'y ulan, naabtan man og ulan ang parking ang sakyanan. Diin gipamarking dito. So may gani ang ako ang sakyanan nga ako ang gidala, nabutang rasta kanang mura og makagawas lang gyud sa lapok. Kay di man four wheels ang ako ang ang sakyanan sa akong agalon. Karon kay katong mga sakyanan gipang parking dito sa yuta, na may sakyanan nga dili four wheels. Nya ang ubang mga driver nga prehan ako, mga family driver, nangatawa lang. Niya katutaong driver pod luoy na kaayo kay bisag sao niya og pauwang sa iyang sakyanan, di magyud mo makagawas kay mo kamas raman tungod sa kadangog na sa iyang giparkingan. Wala gyud ni tabang. Paminaw na ako, dugay pa man mo abot ako ang mga pasahero, anak sa akong agalon, ning offer ko nga muduso sa ako sakyanan. O akong giingnan ang driver nga, sige, arangkada, kay iduso na ako ang imong sakyanan. Pagduso ron kay ni wariwara man ang likod, diri man paingon sa ang mga lapok nga gikas sa ligid, diri man paingon sa ako ang lawas. Perti ko lapok ka, git katawaan po kung maayo sa mga driver. Ingon po ang ubang mga driver na pagkahiro-hiro pa. Wala rasad ko. Naay mga panahon, naay mga tao ba nga, maayo ang imong gibuhat para nila, bati ang mugawa silang baba. Puro pagigayaga, bugal-bugal. Wala rasad ko. Nya katong katong drivera naa sila'y po'y kaubang yaya. Nya, pagkakita sa ilahang agalon, anak sa ilahang agalon, nagkabulingit ko, murag wala na pod. Wala rasad ko. Ukas ko, dayong ilis ko, dayong pagkahuman, uli sa akong agalon. Pag abot bitaw Disimre, wala man day malimot. Itagaan kong putos. Tagaan mo kong sobre. Dunay kwarta. Kung dunay mga tao nga dili malimot sa imong tabang, timan naaman di ay mga tao nga dili malimot sa panahon nga imong tabangan. Labaw na nga ang Dios di malimot. Munang garantiya gyud dinhi mga kaigsunan sa mensahe sa Ginoo nga ang Dios makiangayon, dili og dili gyud siya malimot sa inyuhang gibuhat nga tabang o pagpadayon sa pagtabang. Kanang word pagpadayon, importante gina siya. Katong usa ka listener nako sa radio, akong gitabangan kay gusto niya mo bulag sa iyang uyab nga bakla. Pila ka tuig sa dihang gitabangan nato siya. Pila ka tuig wala na gyud nako makontak. Pero sa dihang gidalami sa Ginoo diri sa bukid, ni kontak siya og nangumusta. Niyagingnan ko niya, Pastor, sa imong ikinahanglan. Kung na ako ikinahanglan pero mahal. Isaon sa man, ku wifi. Isa nga atong paliton. Kung mahal,
iyang gi-search tag 30 mil. Ingon siya, ako'y mo palit. Gihatagan ka ni Lord og wifi. Unang natay Starlink. Nya kanang Starlink mga kaigsunan, nagbayad ta na og 3,800. Nya kanang 3,800 gi-provide na sa Ginoo. Usahay mo chat na siya nako. Pastor, ayaw lang padala nako. Kay si ang license sa atong Starlink iya mangalan iyang account. So ang siya mo'y magbayad. Unya para kana bitang among sabot nga sige ikaw may nagpalit aning Starlink, mahal kaayo ni siya. Ako'y mobayad binulan. 2,000 pa man to sa una niya karon ni saka man 3,800. So tigpadala ko niya og 3,800. Nya bless lang yun kay ta. Kay usahay mo ana siya nga, pastor ayaw padala. Ako ro'y bayad karong bulana. Kung mao ba, i-bless ka sa Ginoo. Nya para makatabang sad ko. Kay gitabangan ko. Murilis po ka og tabang. Mao na nga wa gyud pasagday sa Ginoo ang ato ang programa. Sa panahon nga magpadala na unta ko, ingnon po ko nga, pastor, ay lang, kay karong bulana, ako lang. Na ang pagtinabangay, naa ang pagtinambayayungay, ug nagaan ang panginahanglanon diha sa buluhaton sa Ginoo. Unya, sa pagkakaron, akong asawa naghisgot na sa panginahanglanon sa simbahan. O na nga ako ang giingnan ako asawa samtang nang labami ganina. Nang labami ganina buntag. Ingon siya nga, bes kanang pintal atong unahon sa gawas, ingko nga ang tinguhan nako karong tuiga. Kanang unsay gipiyal gibutang sa Ginoo sa tua. Ato nang ikisami. Importante gyud na makisami kay para unay mag-ulan, madomingo mag-ulan dili sabang atong panimbahon. Makadaig ta sa Ginoo nga walay disturbo. Atong pangayoon na sa Ginoo nga ato nang makisamihan ang atong simbahan kay para na niya. Muna nga kining tanan mga kaigsunan dili kalimtan sa Dios. Diha sa Mateo 25:21 ingon ang atong Ginoo nga kay siya man ang hari nga gihisgutan diha. Ingon na sa kahari, dali. Kapiyalan man ka sa gagmay, piyalan ko ikaw sa daghan. Gawas pa na, napay bonus. Paapilon pa ka didto sa iyang lamisa. Paapilon pa ka, i-welcome pa ka, pasidunggan pa ka didto. Imagine kung inigkaon nimo, kauban nimo ang usa ka hari, dili na ka basta-basta nga tao. Kabantay mo, ako mo ingon kung nakabantay yun ko. Nakatrabaho man kong company sa dito pa ko sa Manila, nakasud ko og company driver, tig-delivery ko og kanang mga bugat nga mga butang dito sa Makati, sa kanang Baklaran. Nya mo na ako mga ruta, monumento, nya agi ko diha sa Binondo. Nya muingon ko nga sa tanan nga mga trabahante sa usa ka company, kung ang usa ka trabahante idungan na gani sa mismo nga tag-iya sa maong company, idungan na og kaon, nagpakita na nga kasaligan na siya. Mauni akong nakita dinhi mga kaigsunan. Ingon dinhi sa 21, Mateo 25:21. Miingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugon, kay kasaligan man ka sa diutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Gawas sa gipiyal sa Ginoo, doon na pa'y bonus. Unsay bonus nga gikinahanglan nga atong makita dinhi, giagne pa siya. Ingon siya nga, dali sulod nga re og ambit sa akong kalipay. Unsa ang ikalipay sa usa ka hari, imo punang makitaan. Masudong sa na nimo.
Masinatian po na nimo. Ambit sa akong kalipay. Malipayon ka pirmi. Muna nga importante kayo mga kaigsunan kanang pulong pagmatinud-anon diha sa pag-alagad kay duna lagi nay ganti. Sa pagtabang, sa pagpadayon sa pagtabang, dili na kalimtan sa Ginoo. Unya maghisgot tag matinud-anon mga kaigsunan, si Apostol Pablo nagwali diha sa Galacia. Galacia kapitulo 6. Ingon dinhi kanang kinahanglan magtinabangay. Ang Galacia kapitulo 6 alang ni sa mga Kristohanon nga naghisgot nga kinahanglan magtinabangay. Ingon dinhi sa 6 versikulo 6 kapitulo 6 hangtod sa 10 ato ning basahon. Ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga na kaniya. Unang giwali nako dinhi kanunay nga bisan sa ako ang kinabuhi wala ko malimot sa akong magtutudlo. Nya na ako'y gi-edit kanina ng video mga kaigsoon na sumala sa akong damgo bitaw. Nakita na akong mensahe nga naglupad daw, naglupad. Nya ako pong gi-edit, siguro ako tong ako nya tong i-post sa akong account. Nga gipangita na ko ang akong magtutudlo. Pero sa akong magtutudlo diha sa pagpangalagad sa Ginoo, ang akong yung pastor ikuha na sa Ginoo. Pero about sa mga talentog hiyas sama sa paggitara, wa ko kay balo kung naapabatong ako ang nagtudlo nako gyud sa paggitara kay naa man gyud mentor pod nako nga nagtudlo sa una. Kanang maoy nag-agak sa akong kamot unsaon nako pag kana bitang pagduog ang G, pagduog ang C, giagak yung ko. Sa ako porong panabana, sa iyang edad, tigulang naman tos bata, batanon pa ko. Karon murag, tigulang na gyud kaayog buhi pa. Wala na ko kabalo kung buhi o wala na ba ang akong magtutudlo. Pero muna nga, na ay mensahe nga akong gi-edit po nga galutaw ko sa kuan nga ngita ko sa ako ang magtutudlo sa gitara. Unang iyon din nga, ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga ana kaniya. Ang importante din ayaw kalimot. Dili ka malimot. Kung gipatubo o gipauswag ka, ayaw kalimti ang mga taong gihimong instrumento sa Ginoo nga nakapadayon ka. Kana bitang nahimo kang kapiyalan, nahimo kang maayong tao, nausab ka, nabag-o ka. Ayaw kalimti ang mga taong nahimong instrumento. Ang gipakita dinhi, ang importante nga mensahe nga angay nato tipigan dinhi. Ingon siya dinhi nga ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Hinumdumi, ang konteksto dinhi kinahanglan magtinabangay. So kung doon na kay pagtabang, ingon siya ring Solomon diha sa Panultihon Kapitulo 11, 24, 25, 25. Kung mitabang ka, tabangan ka usab. Kung padayon ka ngaming tabang, nagpakita nga kasaligan ka. Kasaligan ka sa tabang sa Dios, sa panalangin sa Dios. Munang mo ingon bitaw ko nga, bless ka ayo ka, nga padayon ka ngaming tabang, ug miundang kas pagdaot. Timanin ha, ang atong kinabuhi kaniadto lahi kay karon. Kay kaniadto bisan og makakita tang maayo para nato daot. Puro ra gyud pagdaot, murag kita ra gyud sakto sa unang naapatas kalibutan. Uy maunay tinuod nga kinaiya. Sumalas akong nakita. Pero sa diha nga nag-alagad tas Ginoo, si Apostol Pablo nag-ingon, ayaw tuguti nga ang imong dila mo'y muuna ni mo dahig. Ipakamaayo ang uban, ayaw ang imong kaugalingon. Mao nay tinuod nga pagpaubos. Kung dunay mga tao nga magpakaayo sa ilang kaugalingon, likay, kay matakdan man sad ka.
maimpluwensyahan masad ka. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mauusab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma ug lawas no niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, versikulo 9 tanawa. Versikulo 9 nag-ingon, busa dili kita magtinapulan. Dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magmadesigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayod kita sa bunga niini. Kaning pulong magtinapulan, importante ni siya nga masabtan nato. Kining pulong magtinapulan, kung naamang ko kay pagbati, kung naanamang ko kaanis pagkanit tinapulan, ang mahitabuan na mga kaigsunan, dili ka makapadayon. Kung dili ka makapadayon, dili nimo masinatian ang Hebreo Kapitulo 6, versikulo 10. Ang giingon din himanggod sa versikulo 10, kana bitang pagtabang ug pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Munang niingon si Apostol Pablo dito sa Galacia, Galacia man to kung ibasa, sa Kapitulo 6, versikulo 9, ingon din hinga, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo kay kun magmanisigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Inig abot ni Jesus, inigbalik niya, ikaw ug ako nga iyang makit-an nga nagpadayon sa pagtabang. Usa ka nga makaapil sa iyang kalipay. Usa ka, usa ko, usa tang tanan nga makasalo diha sa kalipay sa Ginoo. Muna nga ang buhaton nato sa maong mensahe ipadayon diha sa pagtabang. Padayon bisan kapoy. Padayon bisan kon naakay pagduha-duha. Ayaw tuguti sad nga kini pong pagduha-duha usapon ni nga kanabitang makapahunong. Pero kung naakay pagduha-duha, ayaw tuguti nga magpadayon ang imong pagduha-duha. Kung doon naman kay kaluya, doon naman kay kabugat, ayaw na tuguti nga mo na mo daog. Kaya doon na yung mga panahon nga maluya ka. Maluya ka sa paghalad para sa Ginoo. Maluya ka sa paghalad alang sa mga buluhaton diha sa simbahan. Labi na gyud sa panahon nga naay mga pagsulay. Ang gikinahanglan nimong buhaton aron moabot gyud ang ganti. Makadawat gyud ka sa ganti. Importante gyud mupadayon ka bisan kapoy. Mupadayon bisan wala ka. I-appreciate sa uban. Wala ka tawaga. Ay na ay mga panahon mga igsuon nga sulayan ka. For example, intabang ka sa selebrasyon. Unya nalimtan ang imong ngalan. Nya dako-dako ra ba gyud ang imong natabang. Uy gisulayan dai ka ana. Ang problema, wala pa gyud matawag, wala pa gyud maapil sa pagpasalamat sa IMSI ang imong ngalan. Murag maluya ka. Wala ka ma-appreciate nila. Ayaw undang, padayon lang. Kay bisan kung nalimtan ka, hinumdumi, wa ka malimti sa Ginoo. Bisan kung wala ka matawagi, hinumdumi ang Dios, anda mo tawag nimo. Dali, ambit sa akong kalipay. Ang Ginoo timan dili malimot. Dili og dili gayod malimot. Nya kabalo ba ka kung unsa kadako gyud ang bation ang kunon sa katawo nga naa sa presensya sa Ginoo? Walay makalabaw nga butang sa kalibutan. Dili mga material ang gisgutan kung naa na ka diha sa presensya sa Dios. Ang gipakita ni David kung naa ka sa presensya sa Dios, puno ka sa kalipay.
puno ka sa kalinaw. Og kanang kalinaw og kalipay diha nga gisgutan ni David, wala na'y katapusan. Hangtod na sa kahangturan. Diha sa Salmos 16:11, ingon si David diha, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag ka nako kalipay o katagbawan hangtod sa kahangturan. Ang pinakadako, kabalo ba mo? Kanang naa kay relasyon sa Ginoo. Kanang buhi kanunay ang imong signal sa Ginoo. Kanunay kang madunggan makit-an sa Dios. Kanunay kang nga duol sa Ginoo. Walay makalabaw nga butang sa kalibutan. Kung ikaw duol ug naa sa presensya sa Ginoo. Kanang miingon si Jesus nga, dali nga re, sulod ug ambit sa akong kalipay. Wala na'y makalabaw ana. Tinuod, mga butang sa kalibutan makapalipay sa tao. Pero temporaryo lamang. Malipay ka karon, pero ugma maguol na pud ka. Tinuod na. Kung hatagan kag butang, uy malipay gyud ka. Pero pila ra na ka semana, pila na ka bulan, pila na ka tuig. Temporaryo ra ang kalipay gikan sa butang. Bisag unsaon nimo nagtuon. Tanawa ra gud na mga butang nga moingon ka nga kung ako nang maangkon, wa na ko'y pangitaon pa. Oy daghan na siguro nga mga higayon maunay imong pangante. Pero katong imuhang gitinguha ni abot. Pero nganong sa diha nga ni abot nangita na pug kag laing butang. Tinuod na. Naay mga bata sa una moingon, bisan sa ako alang bahin na, sa akong bahin lang, di lang ko mo adto sa laing tao. Moingon ko sa una, kung mudako lang ko, mga sawa gyud ko ng bayhana. Wa na ko'y pangitaon basta kay makapangasawa ko. Bata pa man, kinahanglan kong mudako. Pero sa dihang mudako na, uy, perti madaing paitaw kung dako na. Maibog ka pero di man po kakaingon. Unya, maingon dayon nga, maasawa lang nako na dili na gyud ko kanang kontento na gyud. Wa na gyud problema. Unya, sa dihang maasawa, di man mawa ang problema. Ngano man, temporaryo ra ang mga butang sa kalibutan. Doon ay mga panahon nga, mayroon ka nga, makapalit ra ko gitara. Di na ko mangandoy og laing pang gitara. Mangandoy ra po og gitara. Niabot ang gitara, mangandoy ra po og laing gitara. Pero kabalo ba mo? Kung naa na kas presensya sa Dios, wala na kay pangandoyon pa. Nakasinati ba mo nini? Ako mga igsuon, akong giingnan ako asawa, kubis, abi nimo, ang pinaka, yes na tay pag-ampo ay sa atong pamilya. Atong mga anak, mag-ampo ay ta sa kwarto. Akong gisabot ang asawa. Natay pag-ampo nga, kuyog atong mga anak, kuyog ko nimo, kuyog ka nako, kuyog tang upat. Mag-Bible reading ta. Ipadayon lang nato na. Pero ako sang gisuginlan, kubis, kay numdum naman gyud ka, mas lahi gyud kung mag-ampo sad ka nga ikaw ug ang Dios ra. Kanang lahi gyud kung ako ug ang Dios ra. Kay una sa tanan, dili mo ko madisturbo. Dili ko kadungog sa imong prayer. Wala magpasabot nga kanang dili na importante ug wala na kinahanglana ang family prayer, family devotion. Ipadayon nato na ang pagbasa kuyog sa atong mga anak. Puli-puli. Unya lamang lahi kayo kung mag-ampo ka kanang ikaw ra usa.
feel na feel nimo ang kalipay sulod sa imong kasing-kasing. Ako di ko moingong sulay na ninyo. Moingon ko, batasana na ninyo. Kay, kung maghisgod ka ni, kung naana ka sa presensya sa Ginoo, muhilak ka. Nga dili bugat o dili huot, kung dili gaan. Grabe ka gaan. Kanang makahilak ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Kanang mura ka gakson sa iyang presensya. Unang, di ko moingon ninyo nga sulay. Moingon ko, batasana na ninyo. Pangita mog dapit, nga makasulti ka sa Ginoo. Kanang ikaw ra, nga di ka makadisturbo o dili po ka madisturbo. Kay maugyo na'y akong gikinabuhi. Maunay ako ang nasinatian. Muna niingon si Jesus nga, kung muambo ka sa amahan nga dili makita, sulod sa imong kwarto. Ang uban mo, ingon nga, kwarto na sa kasing-kasing. Yes, pwede ka nga muampo in public, labi nas daghan, kanang ikaw ra gyud og ang Dios, di ka pwede madisturbo. Diba kabantay mo kanang naipanimbahon, kanang muhilak ka, nga di ka mo, kanang i-close nimo ang imong kaugalingon sa mga pag-ampo pod sa uban. Kanang ikaw ra og ang Dios, makahilak ka eh. Pero kung mag-ampo ka, unya, naapoy madisturbo ang imong dalunggan, kay day nagdangoy-ngoy, unya di apo dire, istorya hayra, mauga ang imuhang prayer, mauga ang imong pagbati, dili ka ka-feel sa presensya sa Dios. Muna mingo si Jesus. Maampo gani ka sa amahan, sulod sa imong kwarto. Unya sirhi ang pultahan. Sirhi ang pultahan, unya pag-ampo sa tago sa imong amahan, hindi makita. Nakay mga problema, nakay kabugaton sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong mga ginikanan. Ang solusyon, pangitag lugar kanang ikaw ra ug ang Biblia. Paghimog mga pag-ampo o kaha maminaw kag awit, ya samtang magbasa. Maminaw kag awit samtang mag-ampo ka. O kaha ka nang walay awit. Kanabay mga sa imong cellphone mag-download kag mga instrumental prayer. Puro ra gyud instrumental. Sama sa ato ang nadunggan karon. Puro ra instrumental. Ya, mo na nga mag-ampo ka. Itugyan ang tanan sa Ginoo. Gaan o gaan kayo mong bation. Muhilak ka. Nga murag nakalingkawas kas problema sa kalibutan. Makatabang ka. Gaan ang imong pagtabang. Nga naman, wa naman kay gipasan nga problema. Gitugyan naman nimo sa Ginoo. Oras na mga kaigsunan sa ako ang pagpanamilit, no? Kay alas 9:11 naman. Mohatag kog panahon no sa pagbasa sa makadiyot sa inyong mga mensahe. Ako nagtuo nga no na mo'y apsa na katunan nga mga pagtulunan, mga pulong, mga mensahe nga ato ang nadunggan diri sa ato ang panag-uban. Nya dili na to kalimtan ang mga pagtulunan nga atong nakatunan, labi na gyud sa mahitungod sa pag-ampo. Usama na sa mga pagtulunan nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo. Si Anali Carinal, very true. Amen gyud tinuod. Si Kiliste Fargan Ribas Ribulin, amen pastor, tinuod basta mag-ampo na kita ra isa. Makisulti sa Dios, nindot ang pagbati kanang ma-feel jud nimo ang presensya. Yes, tinuod yun. Sister Gingging, siya, amen, tinuod jud na, pastor. King, prayer ninjot, jud kaayo, ihilak sa presensya sa Ginoo. Tinuod yun, no? So, daghan yun ang mga makatestimony, mahitungod ani, nga kahimtang, no? Si Chris Rondin, watching Barangay Inapoy, Ritzel Luna, maayong gabi, Davao, from Davao, Talomo.
Maayong pakiguban. Si George Balilahon. Tama jud pastor imong pulong. Sige. Rochasin, maayong gabi diha ninyo pastor og si Pastor Russell, kumusta mo diha pastor? Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Amen, no? Kami diri sister Rochasin, nangandami medyo busy usahay. Kay nangandami sa kasal sa ato ang young people. Pag umangkon sa kasawa si Chari De Villeres, kasal niya rong Hunyo nya kinahanglan mangandam pod may kay duol na pod tingulan nya kinahanglan na ay mga kahoy nya andam para sa pagpangulan, dili na maglisod kung na ay kahoy nga andam or para isugnod. Labi na gyud karong bulana, labi na Hunyo na anay ulan gyud sige. Sa pagkakaroon wala pag ulan diri sa atong lugar, padayon lang yun natong iampo nga naay ulan o niya wala lay bagyo. O ato san iampo no sa ato ang pagduol sa Ginoo sa matagaron kunya ang ato ang gobyerno. Unya akong gipasalamatan ang Dios nga God's timing, no, ang ato ang atong mga senador. Salamat sa Ginoo nga usa sa mga bag-ong Senate President karon si ato ang senador si Alan Cayetano maoy ning puli kang Soto. Na akong gipasalamatan ang Ginoo nga usa siya ka tawo nga dunay kahadlok sa Ginoo, pag-ilas sa Ginoo, usa siya ka tawo nga dunay tinud-anay nga pag-alagad sa Ginoo. O daghan nga mga senador nga tinud-anay nga nag-alagad sa Ginoo, mga Kristohanon. Una ato ang gipasalamatan og padayon nato nga itugyan, isalig sa Ginoo ang ato ang gobyerno, labi na gyud ang umalabot nga hearing mahitungod sa impeachment sa ato ang Vice President Inday Sara. Ato ang dadon sa mga pagampo kanunay nga ang ato ang nasod nga Pilipinas panalipdan sa Dios. Dunay mga ipadala ang Dios mga kaigsunan o ibutang sa tanan nga mga sanga diha sa ato ang gobyerno, mga tao nga dunay kahadlok sa Ginoo o ang atong nasod nga Pilipinas pauswagon og panalanginan sa Ginoo. Adto tas mga pag-ampo mga kaigsunan, sa dili pa ko manamilit sa ato nga programa, atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulong. Kay mo kaming gitudluan, gigiyahan sa paggamit sa tanan nga niya kanamo. Mga butang nga imong gipiyal kanamo. Salamat nga imo kaming gigiyahan aron mahimong kapiyalan o kasaligan aron mas dili may maglisod, dili gyud may maglisod sa mga butang nga among gikinahanglan tungod kay imo maming gihimong kapiyalan. Salamat amahan sa mga panahon o sa mga mensahe nga amo karong nakatunan. Dili ni namo malimtan og tabangi kami sa pagtipig nini og pag-apply nini. Og akong gideklarar ang imong pagpanalangin sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa kalaing mga lugar, sa akong mga kaigsuonan nga nagtrabaho o mga kaigsuonan nga nagnegosyo. Dili sila malimot sa mga mensahe nga ilang nasabtan og nakatunan. Tagaan mo silang kalipay o kadasig sa pagbuhat nini samtang doon na pa'y panahon. Pinasayod kami ang imong mga pulong dili kay mapakyas. Amo gayong maangkon ug madawat ang ganti nga imong giandam. Jesus name. Amen og amen. Dalaygon ng Dios kininyog soon Pastor Gideon. Manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good evening. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo
Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.